Oh, ay. Good morning. Adi kita simbahan na. Ginimbitar kita. Kabahin itong pagkalakat yan na. Pilgrimage. So maglilibot kita. And damoy nga simbahan nga ato na pagbibisitahon. First stop Carigara man. So second stop naton Palumpon, Leyte. Ayan nidangat na kita yan di diha Ormo. Hira Cathedral. Among entin nato nakikitaan baga makaong dito ha alat makaong. Abot pala naton dilapit ha may bye-bye. Mapasangil kung talo kita. Kita gyud makasaotro kami naging kakasal. Adi kita yan ha abuyog na tayo patron ha. May nintira simbahan iton abuyog liwat. Saan kayo dito? Adi na kita yan ha Burawi na natong last full stop. Kung makita niyo durong kahusay gud talaga. Kaway-kaway naman. Kaway-kaway kita. Oo, adi pagkaka abot pala naton dilapit ha may bye-bye. Ari kita na yan na di may bye-bye ha. Mamay ka lang ito na. Uy damot. My girls. Kapasaya itong talo kita. Ala kita gyud makasaotro kami naging kakasal. Hi. Agit hi. Uy. Ako nagtitikang na program. Si Joseph uy Loreto. Grace Asidelli ang mga rikuhan. So amoy tira din sa simbahan ha. Nagyap niya ridig pa Kalo-kalo. So amoy tira yung simbahan ha. Tapos matisugan lang kita nga di anot may dadidi. Uy tagan na liwat kita. Ala ka. Tagan na kita ha. Pinapagtirok ka na kita hini. Dama ka tinirok na ako pako. Di ba tanawan na magkakamay adag yapiton sugad tato man nga kalo-kalo pusta kita. Kataliwan amo na sa gihapon yung baga nagkikinukuanan kita nga makakani kita bye-bye makapanginanon kita good man tira plaza. Kung baga mahawang good man oo oray good man baga nagyayataw-yataw amay dagihapon baga siring pa may dagod man baga nakukuan yung mga siot may dagihapon baga siring pa mga nawawarahan basurahan ti ito no. May dagihapon. Oo.
So ito yun eh. Amo takang kukuhan. So dito yun nga ko ang ipa. Dahil sa ito paninano ko. May naghihapon. Nagyayataw-yataw. Mga siyot. Oh, ang sweepers din eh. Waray. Oo. Di kita ngayon mga kasiring good. Nga totally ito na usa nga lugar in Waray Siot Mayada. Ang girl. TikToker. Oh hi. Welcome to me. Welcome to my life. Hey, wait. Ano ni account? Follow? Oh. Okay, give ako magdano ko ng ano ha. Shout out. Anong grupo? Ha? Okay. Please follow me and I will block you. O, pakihatag na ha. Thank you guys. Alright. Mahusay nga di. Ha? Oo. Mahusay nga di. Bye port. Anira Rizal? Hay man si Rizal. Asan dapat si Rizal? Mama. No music ah. Bye. Oh, hi guys. Magwatag ka og sticker. Yes! Nice sticker! Yay! Ako una! Thank you, ya! Thank you! Adto na lang, bigyan na lang. Oh, thank you. Salamat, ya! Lagi daw adim. Hello, manunin mo. Hello! Uy, Ren! Hoy, asan man ni ano si Rizal dire ang ano ang statue. Doon pa? Malayo. Malayo. Sige. Para kita magkado din mga friendster. Kung magpalo ka. So amin din eh. Bye. Kaya na katuig. 7 minutes. Oh, bye ha. Bye. Lili pa. Bagay rin nagpakitahin. Di sugad hat. Okay. Sige, dini parang kita. Alright. 1, 2, 3, okay, wave. Alright. Okay.